di kang kamao ha. Isda na ko iri nga. Eh, nanay si mama. Siya na magtuwa ni. Kamunggay ko no ribay. Kamunggay ko no re. Kalaba ingos Wilson. Ikaw din siya ba kay. Ito ba result pa in town? 9 man ka. Ay nang tupor. Mentor to bitaw. 942, 924. 942. Maura na sila boy, so na. Pagtarong diha. Bisa ko sa pangutaran niyo. Paison. Kaduna ra ba rin ng result? May ko ba ka mo. Hapon kay wa mo daog. 942 mo ka bay. Kabali-bali pa na yung number kay wa mo daog. Hawa ni aming. Ikaw ba? Diyan pang bahuman ng Si Papay tiwas na. Ako ba katagad dumero nga tag kapigatos? Sure nga tagsara ka buok. Kay bagdo ka na tog nilibo. Di ba ka kada adlaw? Sa pagposta ko ng daghan. Kaya na talaga ba kadugay na kung na Kani kidaghan. ay wala na ako ko na iwasan ako. galin as lagling barok. Di ba ito wag kadot? Ay. Ay, kababon. Dahil ang nagugbagal ng talaga dahil Pila man ni kabuan magunod. napo Tara, guys. napo Asa ni kabuan. sa English? Oyster. Oyster. Ay naragdit ka na agari ate Laylay. Ganun narakwa kay ka nimo. Ikaw may sigsuroy. Kana ito papa ado biyae kay mingaw na ninyo. Kanang pano. Uy. Kadako. Wala iba dito lang iba lang wa man sila. Iwa gamay kanin. Gay. Sorry. Aja gluhag da kadar be kutsilyo imunda. Dug kami go kung naon ganina ha. Ato ka dito. Naglisod man yan. Ta. Ay, ana ra na sa ubos. Kay makatusok. Barwa ra ni ginutan. Nangaw na madayon siya sa danday. Ay, kaon dito aron takaon. Kani Ano na. may talaba? Diyan ba ni kalabaha unsa mo dahil ni katong gunit. Ay.
Dako day gunas pa. Dako murag dako na gunas. Sugod na marog na sa bunta. Murag dako. Doon na mag-Disyembre. Murag dako naman siguro gunas. Lami. Ikaw kiwas at Ate Linlin. Nananaya ang Ito nang papa. Kaya ka nang umindot ha. Oh. Lapok. Na siguro ni lapok pa no. Bitter man eh. Asa man tayong parungan sa mana man ay gipuli Nila, ilang sa oras. ni Kuya Wilson. Ay man ay mong pisto sa una. Dito to sa pikas. Maaari mo na diyan, ulit ka na. Mara, abdi ka lang dito. Linlin, ikaw lang isa Ate Linlin, babata ka. Iyan kasi mama. Sunod ikaw, mahila ka na ka. Plano ni basta ara, dahil na. Ano man, hilak day kag gibiyas yung mama. Kalit. Muli man to yung mama. Magguli niya sunod magtukod damog mansyon. Pagkakay itong helicopter. Aw man siguro nang gipayog bay ni Kuya Mano pano kay muli mas inday sunod tuig. Tama na. Gipahap pa lang na niya. Gamay ra mo gasto. Isawas lang na nila. Kaya ra man niya. Pa hindi 100,000. Isawas lang na nila. Hap bahap. Kuha na rin ba? Sakto na rin kumagayan? Pa man napuno. Puno di ay. Ah, Manimaha lang sabaw. Tira na ba? Sama di ay, si Medyo na. Ay, sige, kanina na. Mga naman itkaon. Nasa daan, fried chicken. Atas katodo diyet mo, Ate Linlin. Ate, ginawa ka untag chicken. asa man. Ato, ate mo kiyot. Saan ba? Untag chicken. Aki ko. Ay! Sige lang. Taren. Nindot kiyo. Ano yun? Nasisira mo. Narating ko kung Talaba mo ni sa akong kuya guys. So, tilang mi oh. Kay isodan. Igo ng tulinig. Kumagayan. Gamay ko na siguro ni pa. Gamay ra mo gud lang. Kuhaan. Gamay ra. na Gamay ra man ang kuan panaksan. Eh, Ano rin?
Oyster. Mingoy, mga mago. Asa na ba ka, Day? Asa ka? Nanghunaw. Uy, di ka. Tira. Nguli na ka? Pilit. Ako Ay, naguli dito. Ari ra ka. Pamanisod. Huwag naman ako maano. Aw. Ato dito ba? Ha? Kadali ko magbugas. Pila kilo? Kabawi. Isa pa na silang di man trabaho. Layon lag. Ning Chris. Ninang birna. Ano wa man ipadade re? Di, nanilig raman mi nya. Sila nang guna. Dawre man. Tah, init. Ingat makapawang ka ng aw. Pagod mo bita. Aw, sunod na pod. Oh, alas 10. Gilibre ming Ate Ilin. Nya, nag-snack na pod. Kasi sila mas ilin. Di, kay nanilig mami dito sa dakong ground. Nya, ginanggawas mi kay manilig. Ay mag merienda, gilibre mi nya. Nagnilig na po nagbalik. Kuan ba, nagtuyok. Nagmerienda na pod, alas 11. Ako nang gamit ang bangko, Lili. Ano na rin? Nag-vlog. Sana all vlog. Nag-video ako man ng kuan. Ay, dok. Day order do ha. Do ka balde ra, paano akong balde? Aw ka pa be. Pagtata niya sa labason. Di ay, di mo ah. Tata nga matinggi kawatan na pod, buang nga dun. Kawatan na. Nagtumuloy na may mga diya. Paano ko sintang mo din? Nagatumoy. Hubag ito nagkamot tinawat. Buang nga bitaw. Bis. Mudah na mo ka tata. Kawat. Dagan siguro unod. Oh. Hello. Kalaba. Sobrang bed. Asode ay kalaba. Buang nga lagi. Ya, dito kada-adlaw mo na. Hapit kada-adlaw. Uy, sunan na na. Sakto na na. Sudan. Sakto na. Uy. Sakto. Pagtarong bagay-bagay. Sakto na na oy, dagan na ni. Kumugay ko na nag Dapa oh, nagkuan pas papa. Oy, halari tiba sa diya kay para sa ba. Ay kuatong panday pagas babang papa. Mana? Mukhaan pa sa akin ko. Katong gamay. Magtilang ka. Ibaligya. Ano tani paingon? Ha? Paingon mo tani tilangon mo tani na ho nya. Basa na diri naman ni order do ha.